Praise God. Hallelujah. Langit no namo nga amahan, daghang salamat niining takna nga imong gihatag kanamo. Among ginapaubos ang amo ang matag usa ka kinabuhi nganha sa imong presensya. Amo kang gina-welcome Lord sa amo ang taliwala karon. Na wala mi lain nga dalangpanan, wala mi lain nga matawag sa panahon sa kalisod, sa panahon sa kaguol, kundili ang pangalan lamang ni Jesus. Sa Ginoo nini nga kahaponon, amo kang gina welcome ug among gitugutan ang imong Ginoong gamhanang kamot nga mo'y mulihok sa moang taliwala karon. Lord God, sa bisang asang lugar sa kalibutan nga maabot niini nga video, akong pag-ampo Ginoo nga ikaw mag-minister ngadto kanila. Salamat kayo ug among ibalik da kanimo tanang dungog tanang himaya ug pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. May hapon kaninyong tanan, no, adlaw na usab nga Lunes. Praise the Lord kay paspas kayo ang panahon. Unya di na ta maglangan-langan igsuon, no, kay paspas kayo ang panahon nga nagadagan. Unya kinahanglan ato apong paspasan ang pagpamuhat sa kabubuton sa Ginoo nganhi sa tuang matag usa ka kinabuhi. Daghang salamat, no, akong gipabot ang ako ang pangumusta diha kaninyong tanan, no, nga sa nagasubaybay niining programa Igsoon El Kaluya. No, kumusta mo diha, no, si Ajoy diha sa New Jersey, no, si Ayon, si Dang nanganada sa Japan, si Kervin, si Anjul, si LV. Kumusta mo diha, no? Amping mo sa kanunay. Unya dili ta mo undang sa pagsangpit sa tuang labang makagagahom nga si Jesus. Hallelujah. Pag-ingon man sa kaninyo diha, no, nga nagaandam sa inyong panihapon, tuguti ako ninyong o bisita di sa inyo matag usa ka panimilay pinaagi niining live stream or live FB. Okay, so niining kahaponon, no, last week, no, ang atoang class nga nahisgutan, no, nanata sa Victorious Not a Victim Part 3. Unya ang subtitle niini, The Champion Must Take the Challenge. Okay, nga ang mga champion mo take yun na siya every challenges. Hallelujah. Okay, unya ang ato ang naistoryahan na last Friday, no, ang ato ang text sa 2 Timothy chapter 3 verse 11. Gingon diha, persecutions, sufferings, what kinds of things happened to me in Antioch, Iconium, and Lystra, the persecutions I endured, yet the Lord rescued me from all of them. No, sa time ni Pablo, sa iyang ministry, niagi siya grabing pagsulay sa kinabuhi. Dili lang pagsulay, grabing persecution tungod kay dati si Pablo, siya ang tiglutos pod sa mga katawhan sa Ginoo. Pero sa diha nga siya na kaila diha sa Ginoo kay Jesus, nahimo pod siyang ministro or minister of the gospel of the Lord Jesus Christ. Nga dili niya ikaulaw ang pulong sa Ginoo nga bisag asa man siya maabot, no,
iyahag yung isangyaw ang mga pulong sa Ginoo. Bisan pataliwala sa kalisod, persecutions, pero ningon siya nga, yet the Lord rescued me from all of them. No, giluwas siya sa Ginoo gikan sa mga taliwala sa mga kalisod. Okay. So, point number 1, the champion encounter all kinds of difficulties as a challenge for them to win. Ang mga champion daw or ang mga madaugon, no, maka-encounter daw, makaatubang sila mga bisag unsang mga kalisod, no, as a challenge. Ilahan ng isipon nga murag hagit kanila, okay, para sila mudaog. Igsuon ang mga champion or ang mga madaugon, dili guna siya mo surrender. The more silang i-challenge, the more silang mulahutay, the more silang mo persevere. Hallelujah. Okay, number 1 under this point, persecutions and sufferings is not the hindrance for you to win. Okay? So, ang persecutions daw and sufferings is not the hindrance for us to win. Hallelujah. Kani mga paglutos, mga kalisod, igsuon, dili daw ni siya babag, no, sa ato ang kadaugan. Isa lang man na, kay kung ikaw usa ka champion, usa ka kamadaugon, or usa ka depending champion, musugot ba day ka mapildi? Pag ikaw ang depending champion, if you are a champion, okay, dili guni siya hindrance kani mga kalisod, no, nga ato ang ma-encounter sa kinabuhi. Ina mo katapad ya, you are a champion in Christ. Amen? Okay, it will help you, kanidong mga persecutions and sufferings, it will help you to have the courage to stand firm and not be shaken. Makatabang kani siya kanato aron kita, no, kanang madasig nga mutindog aron, no, matindog nga malig-on, no, aron nga dili ta og dili ma-shaken. Kay difficulties have no power over us to get discouraged. No, kani mga kalisod, wala daw ni siya gahom, no, nga gahom batok kanato aron kita mga luya. Okay? Okay, the power to win is in our hand. No, ang gahom sa pagdaog ana agyud sa to ang mga kamot. Naara ka nato igsuon kung ikaw magpadayon ba ka or dili. No, kay kung ikaw magpadayon, mudaog ka sa bugno, no, sa ato ang kaaway. Nga di gyud ta magpapildi. Okay, so wala sa laing tawo ang ato ang ato ang kasi tawag kaning ang ato ang kadaugan, no, wala sa laing tawo, no, kun dili sa ato jud mismo. Ang laing tawo dili makatabang kanato aron kita mudaog. Kita gyud mismo mo fight against every difficulties in life. Okay, your decision is a big contribution on what status in life you'll become. No, nga to ang mga decisions, dako kay ni siya, no? Dako kay ni siya contribution aron kita, no, mahimong madaugon sa ato ang kinabuhi. Okay, so dili nato i-blame ang uban. No, kung unsa man ang atong giagihan nga kalisod, unsa man ang ato ang status karon, maayo man og dili maayo, do not blame others. Kung naman tayo i-blame, ang ato ang unang i-blame ang ato ang kaugalingon. Kaya usahay ang ato ang mga failures tungod ra pud nato. No? Muna nga, do not blame others and even God. No? Ato ang buhaton ang tama kay nasayod kita nga
ang Ginoo uban nato. Kay kung uban nato ang Ginoo, permente gyud ta daog igsuon. We are in the winning side if God is for us. Amen. Hallelujah. Magampo kita. Langit nga Amahan, daghang salamat niini nga kahaponon nga imong gihatag kanamo sa paghisgot-hisgot sa imuhang mga pulong. Ginoo, tudloi ang matag usa kanamo, Lord God, as a champion, as a victorious Lord, that if we encounter all kinds of difficulties, Lord God, as a challenge for us, Lord, to win on every battle. Salamat kay Ginoo that persecutions and sufferings is not hindrance, God, for us to win. But Lord, we take it, God, as a challenge for us being a victorious in Christ. Salamat kayo. Kung ikaw Ginoo magapanalangin kanamong tanan, even Lord God sa mga katawhan nimo nga nag-tune in niini nga program Igsoon Ayog Kaluya. Salamat kayo imong panalangin maana kanamo, and even your healing, God, be upon your people right now in the name of Jesus. Salamat, and we give you back all the glory, the honor, praise, and thanksgiving in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. So wala na tayo igong oras igsuon. Okay? Kini inyong ubos nga alaga si Pastor Ruel Milian, kanunay magaygon kaninyo, Igsoon Ayog Kaluya, kaya Ginoo magauban kan nato buntag o gabi, o gayang panalangin manaka natong tanan. God bless you and shalom to everybody. Amen.